Dumanan sa ka. Nakalisahin ako. Nga unsa? Ipaila na gudi ka sa akong ginikanan. Pero, mahal, nahibaw baya ka ha? Nahibaw ka kung si batasan sa imong kinikanan. O ako'y labot. Basta din ako gusto nga magtagot-tagot ng duha. Okay, sige. Pero sigurado gyud ko nga masuko gyud imong ginikanan. Bugo! Ma, Kasi ba ito'y nasuod sa imong utok, Dario, ha? Namunit ka gyud igunaan ng klases pagkababay, ha? unsa may sayo pa na, ma? Tarong nga babay si Ani. Pero uyamot! Pobre! Hoy, pagbuwag mo, ha? Kung dili ka ganahan nga ako kang palayason din, he. Ginakinahanglan, ma. Kung di ka mo respeto sa akong desisyon, o kung di ni mo madawat si Ani, ako na mismo may mulayas din, Dario! Oh, ako na lang una mo trabaho. O gusto na ako nga ikaw motiwas kag eskwela, okay? sige. Og puhon kon makahuman ako sa college. Ako na sad mo trabaho para nato. Kumusta yung trabaho? Medyo kapoy, pero okay naman. Kaya naman kinako. Sige lang, mahal. Gamay antos lang gid ha. Makabaos na gid niya ko nimo. Way problema, mahal. Andam kong buhaton ang tanan para nimo. Mahal, mo overtime ko karon ha. Nagbili na lang sa gundaan og kwarta sa kwarto para nakaika pa dito para panihapon. Kumanatag og pangumpra. Sige naman ka overtime, mahal. Pahuway sa ka panagsa. Ay, dili pwede, uy. Gusto kong mukayod og maayo para paspas ang atong kwartang mahal. Pagkaswerte ginako ni mo, mahal ay. Salamat yung tanan ha. Way sa pa yan, mahal. Ane, let's go. Sige na, mahal. Muadto na ko kay gitawag na ko sa kong amo. Naa pa may meeting. Bye. Sige, bye, mahal. I love you. Mahal? Hello? Oh, gipagnan ko. Alam mo na magbi eh. Pero wala pa maghapon mauli si Ani. Oh, siya siguro nung nag-text. Thank you sa imong gipadala. Kadako ba, Ani? Sobra-sobra naman sa ni imong gihatag. Anyway, amping sa biyahe. I love you. Love? Narumsen si Ani? Para kang kinsam ka ni. Nagbinuang ka na ko, Ani. Dario, Sultihi ko sinuod. Nagbinuang ka na ko. Unsa? kuan. Kaya gitawag ni mo, Glav. Ha? Wa pa ka makontento na ko. Nikatol pa ka sa lain? O sige. Muangkon ko. Naami relasyon sa akong amo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Oo. Nahibaw ko nga sa'yo, Dario, pero mahatag niya ang tanan akong panginahanglan. Maka-provide siya sa financial na akong panginahanglan. Una anak di kang klasihas pagkababae, Ani? Dili na lang kumuli mo, Dario. Pero ako na lang ning gitubayan ang akong amo aron paspas ang progress sa atong kinabuhi. Gusto na ko nga makahuman ka. O kung ako ng sweldo mo ay agdon, maglaban ang akong og pinangita kung asa kong kwarta para makahuman ka. Nagsulti unta ka na ko? Kaya di ko matabang ni mo.
Pwede ko mo trabaho. Dario, sorry. Undang na sa imong gitrabahoan. Upang apply sa lain, ani. Dario. May nalangsad nga mo ni imong gibuhat bay. May mo siyang gipapangita og laing trabaho kay dili pa bay na. Matintal kita siya bay. Mao lagi. Pero bilib sa kunin mo da. Gidawat magyapon nimo siya kung man sa nitabo. Kay mahal man ako siya bay. Usa pa. Usang akong pagskwela sa hinungdan. Nganong nakahimo siya to. Mao siya dinoon. Pero sige lang. Happy na sa ko mo graduate. Makabawas na unya ko niya. Congrats, mahal. Salamat, mahal. Na ako gift para nimo, oh. Oh, uy. Oo, sa man eh. Abihi, para may baho ka. Oh, cellphone? Yes, mahal. Pero, mahal, kadiyot lang. Di ba mahal man yung cellphone, ha? Ayaw pag una sa price, anak, kay deserve na nimo. Pero, mahal. Di mo... Ops. Wali daghang pangutana. Sige na, gamitan na na. O ba? Ayay! Ako lang bay kung wa pa sila magbuwagan ng iyang amo. Bay, ay ko naghugaw-hugawi nga kung huna-huna. Awa man bay. Pasin lang ba? Sa kailain ni mong bantayan bay. Kuan, nag-anam sa doog, kausap ang yang pagtagad ako, bay. Mo ba? Ambot pero murag na ikwang. Murag hawang. Murag cold na kasi ako. Tita. Ako ba no, di lang ko gustong mangilabot ha. Pero pasin nung nagbinuang ginasya ni mo bay. Karon na lang noon siya magbinuan ako, bay nga, nagka-graduate na ako. Na pwede na akong makahatag niya kung makatrabaho na unya ako. Ay, inuun sad. Pero ako pa ni mo no? Anid-in na lang na bay. Bay, Dario, mao ni gamita o para makakuha ka og mga requirements para sa imong pagpang-apply og trabaho. oh, mahal, 5K? Dako ko na ni. Sige lang. Mas maayo nang naapod kay extra para unya sa imong mga lakaw ba? Pero, dako na lagi kinhi. O gusto pa, nganong dagpo mangyapon kag kita, mahal? Di ba pila ra may sweldo ni mo? Kuan mahal. Ni silent ko og laing trabaho. Ni sideline og laing trabaho? O basin og ni sideline na sad kag laing lalaki? Oh. Oh, nanumuram ka na tukan. Ani? Ay kung ina nga, nagpadayon ang iyong relasyon sa imo amo. Dario, dili na ko. Unsa? Dili na nako kaya pang itago nimo. Mahal tika. Mahal kaayo tika pero dili nimo akong gipangandoy sa akong kinabuhi. Ani? O kung ato ko akong amo masayahay ang akong kinabuhi niya. Mas ipili ni mo sila ko. Imo kong biyaan o ingon ana na. Gisayon na lang ka na ko, ha? Akong gitalik na ng akong pamilya para nimo. Dario, sorry. Pero sugad karon pa ko nakatilaw o gayahay nga kinabuhi. O bisan og ikaw ang akong gibahala. Pero dili na ko sa kaya buhian. Magbuwag na lang ta. Ani? Alam kong meron ng iba. Mukhang ako ay Nagduog ko nga si Ani na ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Maong siya nga akong gipili isa sa akong ginikanan. Pero wa ko magdahom nga mas pilion din niya ang lalaki nga makahatag niya sa tanan niyang mga luho. Dili na nakutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kato mga higalan kaagi ni Dario nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan sa isip ko. Sa isip ko'y yakap ka pa. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Mary Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sugin paminaw kinasingtasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Dave. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, my love. Yes, my love. Congrats na to. Idutagid sa inyong relasyon ba yun, no? Human mo ni-graduate, pareho mong nagtrabaho na dayon? O naglaaglag pa mo? Gitoyo na mo, bay. Di may gusto nga, may mong boring nga mo relasyon. Di may pwede nga, puro lang may trabaho. Mao na nakanindot ninyo. Nya, pulos pagin mo doon na yung mga maayong kita. Stable na mo sa inyong trabaho. Pero, abi na mo, bay. Di ko gusto, ngunanit lang, bay. Gusto po kong magnegosyo. Negosyo? Oo, my love. Maayo mo ko nang natay negosyo. Kaya kung matiguang noon yata, di na takin nang mo trabaho pa. Pero, dili ra ba ingon anak kadali ang magnegosyo, my love? Kaya lagi na nato. Basta mag-uban lang tanda ka. Sige. Pero may gusto ni mo, supportahan di ka, my love. Congrats ninyong duha, nak. Salamat, ma. O salamat sad sa inyong suporta. Ay, musuporta, gid mi. Kay nalipay kay mi sa inyong relasyon. Mga responsable kaayo mo. Amo ning ampingan, ma. O among paningkamutan nga mulambo gining among negosyo. Nak, nalipay kay kus paglambo sa inyong negosyo ni Leia. Salamat, ma. Pero nak, wa na baya mo magkabata, ha? Usa pa ba'y gipaabot ninyo? Pagminyo na mo, uy. Panahon na para istoryahan na ninyo. Dili pa man ko andam nga mo settle down, my love. Nga naman di ay, ikaw, andam na di ka? Gusto na ka? Sa tinuod lang, gusto lang sa ko. O may mausap kung magminyo na ta, di ba? Pero sa ako nang giingon, dili palagi ko andam. Sige. Magpaabot lang ko, kana sa kandam. Magbuwag na lang ta, Dave. Unsa? Liangan mo man. May problema ba gud ita? Okay naman ta, di ba? Naluoy na kaayo ko nimo. Nagpaabot ka na ko kung kanus ako andam. Pero hangtod karon, dili pagi ko makatubag, anak, Dave. Dili ko gusto nga mausik lang ang imong oras din hinako.
Oh, unya, nga itong negosyo. Ako igsuon nga lalaki na lang mo eh. Mupadayon o pakigsosyo ni mo. Leia, Ikaw ba? Pila na mo kabuhan nga buwag ni Lia. Pero hangtod karon, nagsigi ka gyapon siya maoy. Sa tao niyo eh. pasakitan lang yung kay ko bay sa gibuhat ni Leia nako. Nga usa man na ron nga wala man mo. Nya, wala man sa kay balita niya. Gusto kong magbago og kinabuhi bay. Og plano na akong mobalhin og laing pinuyanan og trabaho. Nak, kumusta man ka diha? Okay ra ko diri ma. Mas maayo sa ning ako rang usa kay mas malinaw ang akong utok. Sige, nak. Unta malipayon ka ang imong desisyon. Kung dili na nimo mahayan, anak. Recorded by Radio Mo TV. Ay kalimot, di ba? Yung hapon, ato sa amo. Natayang kamay sa salo dito. Maikog ko sir eh. Magkubara po ko nga kauban ninyo din sa trabaho. Ikaw ba, pagsir na ko kay parihar tang trabante din eh. O mas mayo nga, uban po ka na mo para kailan mo sa uban na itong kauban ba? Sige sir. Sige. Salamat. Oh, napin ka sudan dito ha. Okay, pagal mo. Mukawaw. Salamat John. Han? Oh, Nahunta na. Dave? Leia? oh. Kailan mo sa usawa? Asawa? Kailami. Classmates me before. Mo ba? O ba noon? Oh, nawa ha? Marigid nga, yan ka, Dave. Nalipay ko nga, kailan din mo sa usawa. Pila na ko kaadlaw nga may tarong ko. Sukad nga nakita na ko sa Leia. Minyo ang siya. Gibuwagan pa niya kaya hindi pa siya andam. Kunya karon may bawanan na ko nga may bana na siya. Si June. Ang bana ni Leia. Hello? Asa ka? Ano din sa bar? Iinom ka? Ubog ka ba, June? Sabi problema mo. Dako kami yung problema ba? Sa kapila na mo suway sa usawa. Pero ang karon, wa pigibihatagi katak. Basin o di pa panahon, June. Pero, naluhoy ako sa usawa ba? Naibaw ko nga gusto na siyang magkaanak ni. Sa may buhato na ko. June. Pinib, gusto na pong pasalamat si mong pag-uno na itong naging gabi, ha? Pwede sa payan, June. Gusto nang tingang imbitaron niya sa birthday mo sawa. O kaliyog lang. Ay kung panibari, pwede. Dave? Gi-invite ko ni June. Happy birthday. Salamat. Wa para ba siya? Medyo malangay pa ko na siya kay nasa importanteng lakaw. Pero dali, dayon sa. Kumusta man ka? Nganong mura magulano ni gagnaw? Okay ra ko. Liya nakaila ko nimo. Bisag malimod pa ka nako, nahibaw ko nga may problema ka. Bisag kapila na namo suwayan ni June.
Pero wag gibihatag ka, anak. Leah, Dave, gusto kong makaanak. Oh. Gusto. Pamabdusi ko, Dave. unsa? Kunya, so may plano nimo? Ayaw kay ina nga musugot ka. Ayaw kalimot pa eh. Hindi ba yan na sliya? Pero mahagyapon kayo na ko siya, bay. Og di na ko kaya nga magtanaw niya nga ingon ani. Luoy kasi siya. Pero, bay, Basta bay. Ugot na nga akong desisyon. Buhato rin ako para ni Leah. Mabdos na ko. Tinuod? Salamat. Dave. Dili pwede nga ikaw mo ako pa ang kunon nga amahan ani. Ayaw kalimutan minyo gihapon ko. Leah. Leah, nga naman. Ganong terminal man kunin mo pasakitan, ha? Unsa may saan ako nimo? Dave, sorry. Selfish ka. Iwarag ka galingon mo imong gihunaw na. Dave, So, ko sa tinuod. Unsa man? Gimahal na gid ko nimo, Leah. nahibaw ka gid si tubag anang imong pangutana, Dave. Mo'y akong gituan sa unang gibahal ko nimo. Pero kung tinuod pa, dili ko ako nimo pasakitan. Dave, Di na ko huli, ha? Igo na. Di na ko musugot nga pasakitan paghapon mo. Palayo na ako. Huwag akong kuhaon ang akong anak sa hustong panahon. Sa pagkakaroon, naningkamot pagid ko nga makamove on ni Leah. O di na ako kuhaon ang akong anak kung sigurado ko na ko nga wala ko gibati para niya. Bisang mag-abot pa miskorte. Dinhin na lang kutob. Huwag dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Dave nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, the ones you love hurt you the most. Ang mong kaagi gibuhatan nito sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Delia? Ma? Tawagin mo mga igsuon aron, mga ona mo. Oh, ma. Manong militon, tong rupen, paatuon naman ni mama. Yan ang munday din, ya? Mga ona. Ano yan ko mukhaon dahil? Ako sa nang tuwason akong gibuhat. Kasukaan gani kang mama nga di ka mukhaon dong rupen. Paulay na mo! Ala, nanawag na si Papa to. Masuko na pa na kung di kayo matuoy basta tingkaon na. Sige na, mga ito namin. Kung dalang yan na nang imong gibuhat, Mang Ruben, kay mga na ta. O, manong, niliton. Manawagan ninyong inaan nga patan-o na mo, ay mong dugay-dugay, ha? Opa. Opa.
Hain man di si Irene ug si Jimmy. Darami, ma. Ako nang giapa si Dudong Jimmy. Yes, kaon na. Di naman sa dekado ang Jimmy. Ito raman ko sa unahan. Nagduwa-duwa man ko, ma. Sige na. Pangaon na mo kay napaisulti ninyo. Umana itong pangaon. Unsa may imong isulti na mo, pa? Ito pa. Sige na pa. Kay mami nami. Kuan mga anak. Mamali na tagpuyo. Ha? Asa man tapuyo, pa? Dito pa. Asa man tapuyo? Na ako'y nakitaan nga ba og yuta dito sa Buda, Bukidnon. Pero ako sa tong ipakita ninyo. Kung okay ba mo atong lugar ah? Sige pa. Maling tapuyo. Kay, mati ka din ay. Oh, Jimmy. Makirito kayo din Bukid tayo. Ugma pohon kuyog mo na ako sa Buda ha, Delia. Militon, ug ikaw Ruben, kay atong tanawon ang bahay nga atong balinan. Bilin lang ka din ni Irene, aron matabangan nimo ang imong ginahan sa mga trabaho no dinis bahay. Opa. Hala, ninduta din pa. Bitaw pa. Okay ra mo din. Okay tayo pa. Upa. Na sige, mamauli na ta aron mangandam ta sa atong pagbalin dinhi. Recorded by Radio Mo TV. Sigurado ka sa imong desisyon doon nga adto na tapuyo sa Buda? Ore, may dito kay delikatan tong bukid. Ug ganahan sa datong mga anak ditong dapita. Sige dong. Agad ako sa imong desisyon. Pandaman atong mga anak ay ha. Kay musayo tagikan ugma pohon. Mansaman, wa na nabiyaan? Wa na pa. Ang atong iro pa. Ato ning dalon. Dadon ta lang na kay luy kay na kung way mo atin man na dinhi. Unya, unsa man? Mga adto na ta? Mga tinatama pa. Jimmy, sige na. Pangandam na diya kay layo-layo para bang atong lakton. Opa. Usata mo sakay. Ready na ko pa. Kaluoy taon sa tong bahay nga gibiyaan nato dong. Mao lagi day. Saon man nga gusto man tang mangita og tinusbawan sa to kinabuhi. Maong kinang ato yung biyaan ng atong bahay, kining dapita. Ako, inak ko mabalik kini pa. Ma, ba't din niyo Bukid tayo. Hoy, Jimmy. Dili na mayo magisulti ha. Ay patataog giyawit anang baba nimo ha. Basta ako dinagit ko mabalik kini. Batik kayo din Ay napagsigig yaw-yaw diya. Paspasin na yung paglakaw kay layo na kayo ang nimo maigsuo no. Ay, papuya pa, huy. Unong mo. Kay ano lang ta magatang og atong kasakyan. Na, di sakyan lang din pa. Na yung mga truck na muagi din eh. Pero naasad lagi mga karga lagi. Wat-wat lang ka din pa. Bahala og naikarga. Manggi lang tagod. Aron makasakay ta. Mao gini atong buhaton dong. Aron magabot na yun ta sa bago natong bahay. Pa, naanay truck nga nagpaingon din Atong suwayin og para basin di pasakyan ta. Para! Pasakyan ni! Boss! Pasakyan mi, boss! Oy, naano mo may dagang karga? Masuod naman tingali mi, boss. Pasakyan lang mi. Asaman mo? Sa Buda, boss. Sige. Sakay po Ay, salamat. Dalay na mo mga anak. Sakay na mo. Dali. Magkasakay na mi. Dinagit ko mo balik din ning lugar. Ay, sige, yaw-yaw di, Jimmy. Kat na. Dali. Ay, ngayon na lang. Lagi nagpasakay na ito, tay. Maugid dong. Kay ko nawa kayo nagpasakay na to, papa. Magabian kita og apod sa atong pagkumpuyan. Magid, dali niya. Oy, panggunit bumayo diya, ha? Kay lusod na bang daan sa unahan. Kuya,
Naghangdagan sa traksa! Ulo gid magbunit lagi mayo da ha. Manggulo mo ba yun ha? Action ng tagilid ang truck! Dili! Kuya! Kuya, gihakot lagi ko nimo! Di ako sasagutan! Hala! Naog ang truck sa pagpag! Ma! Mama! Ma! Ma! Okay na mi si mama ni mo rin. Ayun na rin mo mga igsoon. Ate Irene! Ate Irene! Ang inyong manghod si Jimmy. Pagitaan ninyo. Manong, atong tumanga pagita si Tutong Jimmy. Mga yung tagtabang aron. Madana to sa ospital si Irene. Day, kumusta naman si Erin? Okay na dong. Natabang na siya sa mga doktor. Pero maulagi oy. May pagkabali siyang tiil. Ginoo ko yung taon. Oh, si Jimmy dong. Ang sila may balita. Di pangita pa hangtod karon day. Kinuo ko. Walang utay-dautay na hitabo sa atong anak. Ikaw lang unay bahala din ni Day ha. Magsusi ko kung nakita na ba si Dong Jimmy. Sige dong. Paningkamot ang taong mga makita na nga itong anak dong. May kay ni anak ka pa. Oo, unsa man yung balita ha? Nakita na ba ang inyong mangod? Oo pa, nakita na si Dudong. May noon, kaya nakita na inyong mangod. Hain man, hain si Dudong Jimmy. Nasa sud pa. Oh, Pero, patay na kay nadatugan sa mga sinakong asin. Kinuo ko. Nahitabo maninimo dong, Jimmy. kapait sa atong ginangatan. Nagtuo ko nga, may nang matagap-taman inigabot na ito ining lugar. Pero kasakit mo di ay. Dong Jimmy! Kasakit sa nahitabo sa itong kinabuhi. Dong Jimmy! Wa ko magdahon nga sa among pagbalhin sa laing dapit. Mamatay, madisgrasya ba di ay ni ug mo'y hinungdan sa kamatayon sa among manghod nga si Jimmy. Dinhi na lang ko tuod daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga katamang hikalan, kaagi ni Delia, nga taga Suwawan, Marilu District, Davao City. Uban sa awit ngayang kitangayo, awit ka nagulahan, pagsubok. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ubos sa direksyon ng Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala o mga suking paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit. I-address lang nining tulubanon handumanan sa sagawit, Carol, RNN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. Masasayang mga araw Nakakasawa
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga Dilan. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa kabilang buhay. Recorded by Radio Mo TV. Taod-taod lagid mo ni Jasmine bay, no? High school pa lang ta, kamo na, di ba? O bay, wa ginasab ang akong gugma para niya. Mawar gyapon bay. Malagi. Wala sa atong batch, inyong relasyon na lang yun ang nagpabiling ligon. Grabe ha. Pakasal na mo. Aron sure na yun. Gaplano bitaw mi bay nga magpakasami o nagplano na ko nga mag-propose ko niya bay. Nangita pa lang gyud kong timing. Nganong niya man ta din eh. Abi na ko, unya na nato ni buhaton kung makasal na ta. Nausab na ko na una, Dylan. Jasmine, love. Naibaw ka gyud. Nga taas kay kong respeto sa imong pagkababae. Wa man ko namugos nimo ba nga ato ning buhaton. Taas kong respeto nimo. Ug naibaw ka gyud nga girespeto nako ang imong mga desisyon. Dylan, love kaayo ti ka. Love sa kay tika, Jasmine. Jasmine. Kung kato gabi eh. Uy, yun na. Nga akong cellphone, asan naman dito? Oh, naram day dapit sa akong ulan. Uy, napaw naman din akong cellphone. Charge na ko bi kay basig. Na-text si Jasmine. Taan pa ko. Nag-text gid eh. Uy, kagabi ipam na ini. Dylan, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Thank you sa 9 years. Oh, you deserve someone better. Please, know nga you will always have a special place in my heart. Oh, binuang nida. Binuangan mo kakuan ni Jasmine. Ato na ko siya sa ila. Larunin ako. Wa na si Jasmine dinidilan. Nilarga naman gabi eh. Unsa? Unsay nilarga tito? Nilarga na sa States. Oh, tito. Ay ganit pag binuang tito? Wa ko mang binuang ni mo, Dylan. Oh. Nilarga siya kuyog siyang ate. Ganun man siya musulti na ako niya. Numularga siya tito. Kalita ko dan eh. I'm sorry, Dylan. Kung nabuhat na isa ko anak. I'm sure she has her reasons. Oh, tito. Kalita gud na ba? Okay pa gani kay mo ato? Gani nagplano gani mo nga kuan magpakasal na mo? Di ba mo propose na maganoon ta kaniya? Sakit kay ang mo ba? Nga nibiya sa diretso na ako nga wagin mo pahibaw. Sakit kay ang gipuat ako ba? Sakit ni kayo. Sikang paita. Kabiya ba? Asam ko nagkuwang niya yung tao na nagihatag ng ganyan ako tanan, ang tanan niya. Ganang nahimo pa niya na ako ba? Gusto na eh. Di mo palabig inom ha? Pila na nakabutilya? Dili ba? Gusto pa kong maghubog ba? Maghubog ug mayo ba? Hangtod nga magisod na kong mata sa kahubog. Pwede lang. Bay, naun sa may taong ka, eh? Pila nakabuon nga sukad nga nagbuwag mo ni Kuan? Jasmine? Ikaw hinaon, gusto ka paghapon ka kamubon? Tarungan ni mo kagulingon, eh? Dili ka makasabot ako ba? Kay wa ka sa akong sitwasyon. Pila ka tuig ning nagkuyog. Unya, bibiya lang sa dalit ba nga wagin magpahibaw. Di ganin ako siya makontak dito kay deactivated na ang iyang social account ba? Muna kong mabuhag ini ba? Bay, nakasabot yun ko nga gisakitan ka. Okay? Pero ati man ay mong kagulingon, good.
taas na ka ng buhok ni mo. Wala gani ka, makapang-save sa imong bungot. Wala ko'y ganang matiman sa kong kagalingon, bay. Wa na, bay. Bay, ayaw pagpakawas paglaom mo eh. Babae ra na, ha? Babae ra na. Masugot ka lang nga ikaw magmukmuk din he, unya sila, puting lipaya, naglipay-lipay. O, kung asa man siya karon? Bay. Recorded by Radio Mo TV. Karon Sabado, manglaag ta. Okay? Paglingaw-lingaw. Oh. Og ati man nagbalik ang imong kagalingon. Bay. Kinsa na ba? Vince! Kana mo na. Kinsa? Oh. Listen, yan ang ka. Halit re. Bay, mo din nga akong friend, si Daisy. Daisy, si Bay Dylan. Hi, DC. Nice meeting you. Nice meeting you too. Daisy, kung manguyab ko niyo, naba ko chance? Sa tinuod lang dila, no. Nagawat ramang yung kunin mo nga imo kong panguyaban. Oh. Maong syempre, uy. Sugton ti ka. Gisugot ati ka. Yes! Yes! Thank you, DC. Salamat kayo. Dalipay gi ko nimo bay. Kay finally, nakakita na gyud kag babae nga swak sa imong panglasa. Buotan si DC, bay. Wa gyud ko'y kasaway niya. Oo, oy, magduha na gud mo katuig gud. So meaning, nagkauyon gid mo sa usag-usa. Nakauyon ka niya. Bay, naibaw ka nga na si Jasmine din sa Pilipinas? Naabot na? Sure ko, bay? O lagi, huwag ang dakong balita, bay. Kay, naa naman di anak si Jasmine. Oh, unsa? Di ko may mutang ini na. Kinahanglang makikita ko niya. Ako ni Claron. Deserve man tingali ko nga may bawo sa tinuod. Dylan, kung gusto ka makakita niya, tuwa siya sa ospital. Unsa? Lola, asa si Mami? Apo, later na lang ha. Nagpa-doktor pa man si mami ni mo. Di ka ganahan maayos si mami ni mo. Kita? Mauning anak ni Jasmine? Kinsay amahan ani? Dylan, Kita, please, sultihin ko. Kita, siya si Ezekiel. Mo 2 years old na ning bataa karon. unsa? Dylan, sultihan na lang tikas tinuod ha. Kunod sa may naasi mong huna-huna ron. Mao ka na itubag sa imong mga pangutana. Sa ato pa? Anak ko ning bata? Oo. Kinuha ko. Nganong gitago man ni Jasmine ako. Naibaw man ta siya nga, dili na ko siya pasagdan. Doon na'y sakit ang akong anak, Dylan. Doon na siya'y cancer. Tita, asa siyarong ospital ha? Gusto kong mabisita niya. Kinuha ko. Kadaot na niya. Pagkaibaw niya nga mabdo siya sa iyong anak. Nihunong siya siya treatment. Ilan. Tungod kay mas gipilit niya nga buhion ang iyong anak. Dinig unta mi uyon. Pero mo yung gusto nga pagkatawhon giniya ang bata. Dili na ko ma-imagine ang iyang pag-antos ko ako. Basta mapakatalo niya ang among anak. Mahal kayo kang Jasmine, Dylan.
Pero dili siya gusto nga may baho ka siya kahimtang. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uol ka. Tito, bumalik ako ni. Mamawi ko niya sa ako mga pagkuwang. Nauna ako'y lakon dito. Nakasabot ko, Dylan. Kung may imong desisyon nga makigbuwag na ako, okay ra. Girespeto na ako kung doon sa may imong desisyon. Salamat, Casey. Ug salamat, Kistanan. Na-realize lang na ako nga mahal pagyapon ako siya. Mahal kay na ako si Jasmine. Ang tukar. Ug nagkinahanglan kay siya ako. Okay ra. Okay ra. Ayo-ayo ha. Og salamat sa tanan. Jasmine. Jasmine. Salamat kay ni Matag. Dylan. Sorry. Sorry nga gitago na ko ni Mountain. Ayun ako na una. Nakasabot kay ko ni mo. Mahal pagkiday ko ni mo. Wa man kita mawa pa. Mahal kay ka. Ug pagpakaayo ha. Daghan pa kay kong plano para sa atong pamilya. Pagpakaayo yagin. Dili ta ka pasagdan. Wa ka mag-inusarar. Ni ang imong pamilya. Ug labi nang ni ako, Jasmine. Fight lang yun ha. Dylan. Nahadlok ko. Nahadlo ka sa usa. Wa ko mahadlok mamatay ko. Oh. Nahadlok kong dili na tamoy ka uban ni Ezekiel. Jasmine, ayaw pagsultihan ha. Ni ako. Ayaw pagpakawas maglaw. Ha? Dilan. Mahal ka. Pag-iyo ko na. Nag-wild. Oh, ha? Kaya tikrong inita. Iya, di dyan may tambal. Unsa tito? Mas maayos sigurong ang tuno sa nimong iyong anak. Ako si bahala ni Jasmine din. Jasmine, bubalik ko ha. Timan, I love you so much. Love sa kayo, tika. Love kayo tamang Ezekiel. May gani kay nakatuog na si Ezekiel og may patuor sad siya nga muinom og tambal. Oh, kung cellphone, si Tito man eh. Hello, Tito? Dilan. Wa na ako anak. Oh. Wa na siya, Dilan. Usa. Dili. Dili. Sasayang mga araw. Sagsakit pero gidawat na lang nako kaysa mag-antos pa siya. Karon mas gi-focus na ko ang akong atensyon sa among anak aron makahatag og maayong ugma niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Dylan nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit ka nagalahan sa kabilang buhay. Ba't sabi mo hindi mo ko'y mag-isa? RMN! Ha? Manila? O ma, matukog Manila. Magunsan ka dito? Namay mo danak ko ma. Iyag kong pasulod trabaho dito. Pero anak, layo in town ka itong Manila, uy! Sige na gud ma. Sugot na lang gud aron makatabang ko sa atong kalisod. Na, sige. Pero pag amping baya in town dito, ha? Kay, layo ra magkay ka na mo. Unya, kanus amang kamugikan? Bago kang abot bay? O bay?
Taga di naman ka? Taga Bohol. Mo ba? Kisa may ngani mo? Dennis. Ikaw? Nestor di ko bay? Bay, daghan lagi ta din eh. Unya nga nang ilam tang gibutang ining dakong bahay. Unya, taas pa yung kaya ang koral. Ambot lagi bay, naglibog gani ko. Kay ingon man to nagdana ko nga, huwat-huwat lang ko no ko kay may trabaho ra kong kasudlan. Unya ikaw, hay naman ang nagdani mo. Wala man mapakita bay. Igo ramang kong gihato din eh. Sige lang bay, basta hatod ta sa atong trabahoan. Bay, gutom man ako eh. Wa pala kita pakanaan nila. Lagi bay, utom na kay ko. Hapit na matigal na rin mahapon eh. Patay pa mahang. Sige na. Pangawan na mo. Noy, mauro niya mong pagkaon. Kanon nga gamay kayo, murag usar man tingali ni kaluwag. Unya, buwad nga putol. Gumaya gud ini noy. Ayaw mo pang reklamo. Kay mo rin ipakawan niya sa among boss. Sige na, pagkawan na mo. Kay karong taon-taon, ihatod tapos mahimon niyo nga mo. Ano mo sa inyong trabaho? Ihatod tapos sa inyong among nga insik. Unsa may among trabaho dito noy? Ano mo si pangutana? Samo kayo. Mahibaw na mo ron. Inig-abot na to dito. Ano ay mo pangalan? Nestor, sir? Ikaw? Dennis, sir. Okay. Kayo umpisa na trabaho, ha? Ano po ba ang gagawin namin, sir? Kayo dito ka trabaho tindahan. Kayo arrange bigas, asin, asukal. Tapos pag may customer kayo, deliver, ha? Okay? Okay, sir. Kayo umpisa na trabaho. Arrange na ninyo mga bigas. Sige, umpisa na kayo, ha? Bay, unsa may atong trabaho eh. Buhay di ita din eh. Anak yun na bay. Umtay mahimo kay trabaho matuntuyo din sa Manila. Kayo trabaho na! Dami daldal! Bay, mo trabaho na ta kay nasuko na nga atong amo. Recorded by Radio Mo TV. Unya, unsa nun bay? Kaya rin mo ang trabaho din eh. Kapoy yun ta bay. Kay bugat ba kay ng mga sakos bugas nga atong i-deliver kada adlaw. Pero wa ko'y mahimo bay kay gusto kay kung makakwarta bay aron makatabang ko sa mga kalisod. Mo nga mag-antos ang yugo bay aron makakwarta ko. Duha na may kabuan. Sukat sa kong trabaho din eh. Ako pa kayo kung among akong sweldo kay magpadakos amo. Ikaw wala na sweldo. Oh? Bakit naman po? Kasi kuha sa inyong agency. Unsa? Ikaw meron pa utang sa kabuan. Kasi 3 buwan kuha inyong agency. Kinuo ko. O sabay? Asta sab ka, wa kay sweldo. O lagi bay, parehas ra ta. Gikuha sab sa atong agency nga akong sweldo. Usa may noon kinabuhi ay. Unya, unsa may plano nimo bay? Agwantal tag trabaho ini bay. Hangtod nga makabayad ta sa atong mga utang. Salamat. 5 na gyud taon ko kabuan sukat sa kong trabaho din eh. May kubrahon ako nga 2 ka buwan. Kaya ang tulo, gikuha man sa among agency. Ano po? Wala na po akong magkukuhang sweldo? Wala na. Kuha na inyong agency kakahapon. Kinuo ko. Sir, pwede po bang utang na lang ako para pambili ko na lang ng sinilas? Pwede. Ito, pambili mo ng tsinelas, ha? Uy, 50 pesos? Kasya na yan. Pambili lang tsinelas. Sobra pa yan, eh. Unsa bay? Mulayas ka din he? Oo bay. Di na ko makagwanta din bay. 5 na kabuan sukat sa itong pagtrabaho niya. Wa pagi ko makadawat ng sweldo kay di kuha ko sa itong agency. Parehas bitaw to bay. Bay, dako nga ko pagduda bay nga. Ilat ang kibaligya. Unsa? Mulayas ko din ni bay.
Kung mao na imong plano bay, mukuyog ko nimo oy. Sige, karon ka down. Manglayas din eh. Bay! Bay, Nestor! Bay! Bay. Pango na, kay husto na ng ilayas. Katlaw na! O bay. Asam tani bay Denise? Sunod na kami. Hindi ako ganda mapisi. Asam tani agi bay? Anak agis may bintana. Nakita ka ng pisi nga akong gigot. Mukapit ko ini. Unya, sunod ako ha. Bay, di ka tamahog ini nga habog mo kay atong may mutangan. Lagi bay. Kunit lagi maayo. Sige na ha. Maula ko nimo. Sunod din ako bay. Oo bay. Salamat ha. Niyanig ko subos. Bay, di ada kita subos bay. Tara bay. Maghining tagawas. Kit nga may magkita na to. Oo, sige bay. Bay, nausaman ka. Nasabod ko bay. Ano yan? Patay. Nakabantay ang guard bay. Dagan bay. Sige, nagsunod ko nimo bay. Saan ka pupunta? Uwi ko! Uwi ko! Kasak pa sa bay ni Stol. Bahala na. Gaanak ko siya. Umuikas ko din eh. May lang gani kinakaikas ko. Pero si Bainistor, nadakpan siya sa kwartsa. Pasilo ako bay. Pero kinahanglan naluwason ko ang akong kaugalingon. Sa may kubuhaton nga, magkabalik ko sa Bohol. Mubalik lang ko sa amo. Kay pait kay akong kahimtang din eh. Gusto, may kailam na kong nias Manila magpuyo. Og nainumdum ko siyang address sa ako ni pagtaon. Magpatabang ko niya. Unsa? Maunay na hitabo nimo din he? Ote, Umauna, gibaligya ka day sa iyong gikuyugan? murag mauman tingali na te. Magpatabang lang ko nimo nga makauli ko dito sa ato te. Way problema na. Sige, tabangan ka nga makabalik ka sa ato sa Bohol. Salamat te. Daghan kayong salamat. Nalipay ko nga sa tabang sa kong silingan, nakabalik ko din sa amo sa Bohol. Karon, minyo na ko, ug may tulog ka mga anak. Dinilang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga galang kaagi ni Dennis nga taga Natigbian Bohol, uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkalohan, pagsubok. Ang mga kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugapos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusta mga higala, mga sukin tipaminaw, kinasingtasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.